Mayong adlaw sa tanan, this is Klein, yung admin sa Little Faith, and welcome to the third episode sa atong season 3 Lil Fam. I miss you guys. Wala mi naka-record og isa ka episode last. Wala mi naka-publish og isa ka episode last Tuesday, which is our regular time to upload kay na ami mga errands pud. Tawra pud mi guys, nanarbaho pud mi. So sabta ay kay mo palabi guys. Ay kay mo palabi nga kanang uy wala lagi ka kuan si Klein. Namong gupod may mga trabaho. So salamat kay sa inyong mga pagsabot ha. And then this afternoon, I am very excited to introduce our guest, no? Kay sa gikaingon ko pa ganina, kay kaduha naman namon ingati kanay nangagi. Anak ko ganina, apil siya, wa siya kasabot nganong siya. Unta makasabot na ni siya karon by and by. So I have now usa ka si tawagan ng common friend sa Facebook, common friends. Mutual. Ay, mutual. Tanawa. Mutual, no? Mutual friends, the friends of the friends. So, I have here. Lain man ako masumay. So, I have here Miles Cano, no? And then atong palakpakan. Palakpak mo dira. Comment mo palakpak nga emoji. Daghang salamat sa akong mga supporters dira. So, I think I will now give the time for Ma'am Miles, no? Or si Miles to introduce herself para dili po na ako siya maingon niya ako ang patamak-tamakan niya ang pagkatao. Hi Ma'am, how are you? Hi sir. Welcome to Little Faith. Naulo ko guys kay ang iyang sanina iyang gimatch siya mo ang bangko. Yan daman gina ko ni sir. Maski wala ko na-expect na mag-guest ko. Unsa may gani kay wala ka nagduha-duha ma'am. Katong pag-istorya na to dito sa Eco Park ba? Si Miles ang isunod nga guest bay, may gani kay okay inana jud ka, easy going, go jud ka lang, go lang nang go jud ka. Tuod jud ako sir na yaga-yaga lang. Nya. Ako dugay naman po ko gusto mag diri kay nagatan-aw jud ko. Ay. Oh. Ay, kahinungdom ko murag nag-comment ko. Di ba? First season. Tama di ay bay. Grabe no. Tapos naka first encounter pud nako tong shoot ninyo sa kay Ma'am Cara. Ay, ay pagmama to. Joke lang. Hi, Car! Kumusta si Car? Hi, Car! Ang ato ang audience before, nahimo na natong guest karon o diba? How God works in mysterious ways. Nanapod ko aning mga lyrics na ako ang isulti, no? So anyway, Ma'am Miles, can you give us an example of birds? Can you introduce yourself to us? Hi guys, mayong adlaw sa inyong tanan, mayong adlaw Lil Fam. Naingon na gid ako sir. Ay, excited na gid kay siya bay. Mayong adlaw sa inyong tanan, ako si Miles Cano, 23 years old. 23 ha. Note na, nag-away mo yan na ganina. Sige. 23 and bago lang ko nag-work karon, proud ko sa akong work karon kay grabe ang lapses ato na time pero gitagaan jud ko chance ni Lord na matagang kanyang opportunity sure. Mabawi. Dugay na kasi mong work. Bago ra gid guys sir. Karon lang gid na year. Mga 2 months after siguro ko nag-graduate ana. Kano sa ka nag-graduate? Ay 23 ay galong. Bago lang gid. Yan tiguwang ni gid ko. Nag-graduate ko 2018. So nag-graduate ka June. Unsa course mo? Marketing sir. Marketing. Marketing pud ko ron sa akong work. Ang akong nakit-an sa imuha is katong ga-vlog gani ka og mga katong iro. Dito okay. Ka ay sideline lang to before or endorser ko ato na shop sir. Nya napugkoy ka nang ko ano ko diri marketing. Gamita na ma'am. Di na maligya siya iro guys. Vlog na ako ni. Chance na ako ni. Pero bitaw sige. Kuha ko nilag endorser kay naga-advocate magud ko sa stray pets. Dog lover ka. Cat pod, animal na lang, lover. Bitaw, no? May gani kay particular ka, no, sa stray, na siya stray animals. Kay, syempre, lisod mo kayo mahimo. Sa ako lang personally, lisod kayo mahimo kang dog lover ba yun? Kato lang na ay mga breed imong love, no? Doy kayo, kanang mga sulod ra sa balay, ing mohang ikuan. Bantog ra nagkakamo sa akong isa ka amigo. Dog lover ni ka. Wala na dito ato. Stray. Ay, nako. Okay. So, hantod karon kay gina-endorse pa ni mo to.
Basi gusto ko i-endorse niyo, ma'am. Sa mga pet lovers sa Panabo City, chance na ninyo ni guys na makita ninyo ang unsa ka maayo ang isa ka one of the best pet shops in Panabo City, ang Panabo Pet Grooming Station. O pwede po ninyo i-avail ang ako ang product line dito guys na Miles Organic Pet Products na shampoo, conditioner, ointment o kanang mga soap. Legit yun ba? Legit ba? Ako di ko kabulong mga inato ba? Taman ra ko sa maayong adlaw sa yung tanan. This is Klein, yung admin sa Little Faith. Actually, yagawa yun. Lil Fam, how do kumulog-ulog? Grabe po na mga inanay. Tinodan na biyan niya itong pagpanerbisyo sa inyo, baya, no? Kanya, wala biyata naghandom, wala biyata nagdahom nga, naabot na tag season 3 karon, no? Grabe, daghan na kayo ang ato ang mga episode. And then, actually, di may maghisgot og love light karon ang marketing ang mga hisgutan. No, man sino? Anyway, so may gani natingala ko Miles conditioner shampoo, no? Iya jung gi name sa inyo, ano? Dili gid to siya ingon nga kanang ay sa una kay gina-envision lang nako siya ba. Nya wala ko nag-expect na nag-message sila sa ako ana ano na daw nila in reality ana. Abi na kog kaila nimo dili di ay kanang through Facebook lang di ay nga kuan. Ay ano siya sir kay murag nakita pud nila ba nga nag-advocate ko. So mo to ilang ako ilang gikuha ana. Very nice, no? Thankful gid kay ko guys. And that's the way. Ay, lahi na day. Anyway, ladies and gentlemen, that is Miles Cano. So, daghan kayong salamat sa iyong pag-attend sa Little Faith. Okay, though, that's all. That's everything. Ano to? Kulbaan pa siya niya. Waday, klaro, atong worth it iyahang kakulba. No? Dapat ka na ma-pressure siya sa itong mga pangutana karon. Now, the big question. Ma'am Miles, how do you define love? Sama sa na-mention. Wala pa gani. So, sama sa na-mention atong first episode sa season 3, sir, no? Na-mention dito ang broad jud kaayo ang love. Wide jud kaayo siya na aspect. So, kita lahi-lahi man ta nga kanang natay lahi-lahi nga personality. So, lahi-lahi po datong definition when it comes to love, ana. Pero para sa ako kay love, it's all about patience. Or to love is to become patient, ana. Kay ako murag impression man gud sa uban kay kanang sigurado kog ngisi ana ba smiling daw kay ko na tao ignan ko nila nga murag wala man kay problema mas murag wala man kay burden sa imong life kay kanang sigurado lagi kog katawa ana kanang storyahan ko nila magngisi pirmi ana ba pero dili buang guys. So, sige ako pasayloon na nato siya Lil Fam. Sige padayon ma'am. Ngisi ra gid ko. Mo to siya so being patient mo na. Oo, pero wala sila kabalo nga ang kanang reason nga naga-smile ko kay despite sa tanan nga mga naagihan ako sa life is a reason ana is tungod sa akong patience na na-build nako sa ako ang self within me ana good sir. Nanapog ko ani bay. Sama sa akong giingon. By the way, niingon siya sama sa giingon daw sa season 3 episode 1. Grabe ni tanaw gid siya sa atong mga episode. Wala ka oy. Grabe, makalipay sa heart, no? So, kuan ma'am, ang nisulod na po sa kuna na, sama sa akong giingon dito sa atong guest sa si episode 1, unsa kaya ang klase nga imuhang giagian? Di ba kay, dili man na siya mo build o inana, diretso, ay ko, inagipanganak kang inana, katas aday namang patience, di ba? So, naayon na siya yung mga struggles nga, nibunga yun siya sa inana, kaklase nga, or sa flexible nga patience, no? When it comes to asa may unahon nato diri sa ta sa igat-igat bi when it comes to love life, asa nimo ginaunsa nimo pag-apply ang kaning patience nimo? Sugod na ta guys. Ay, sige, wala na si script. Okay, ang ano man good mag-story na lang ko sa awang ko. Sige, ganahan ko ana. Pero short lang. Sige. Kami sa akong partner is 2022 nagkaila mi anak niya. And colleagues lang pud ba na niya. Akong kuya work kauban niya sa work ana niya murag nagkaila pud kato na time nagkita mi niya. Kato nagpapansin siya sa Silibita. Pero mo to siya 2022. 2022. Niya pulihan na lugog chat ana. Pero sa katong ever since nag-chat mi sugod ato kay murag nagoy time na mawala ana pero naga-build na gud ang feelings ana
Pero naay times na kanang mag-question na mo ba ana. So murag ma-build pod ang kanang naog pod siya ba ana gud siya. Hantod sa 2023, 2021 to siya next 2022 niya, 2023 mga end of 2023 Dito na yung legit. nibalik mo na siya. Ha? Ay. Naaday mga inanaday ka nang Dili bitaw sir, nag-communication na pod ba? Communication is nagbalik na pod. So mao to siya murag na-realize na ko na grabe gid ay kaayo ang patience nga na-build nako og sa iya hapod na part na kanang despite sa naagihan na mo, despite sa reasons kanang wala mi nagpadayon kay nag-meet gihapon mi pangitaan gihapon ni Lord paagi ba na magkailag gihapon mi magbalik gihapon mi ana gud sir. So tungod ato murag mas nag-build gyud ang akong patience ug at the same time na-build pod ang akong love sa akong sarili ug sa iya hapon towards sa iya kay murag mao to siya ang way ni Lord ba na ipakita nga love jud ko niya, love mi niya, love ta niya tanan. Ana gud sir. Murag grateful gid ko kay Lord. Ako siguro interview ha, ma'am. Murag mag-ikaw. Murag kon bay ka nang sa 23 years ni mong existence no. Grabe ang imong mga insights sa imong kinabuhi. Wow. Labaw na kay kanang kuan kanang imo jud yang gisugot. Dito jud ko nakawaw jud sa buta. Ngano day sir? Anya na lang. Dili na to i-on Likod air. na lang sa camera. Oh, tama. Grabe ba no? So, ang inyong relationship was not only a way to kanang mo establish kag love sa outset, but also it encourage or nahimo pud siya pamaagi nga ma-love nimo imo ang self or na-acknowledge nimo nga love gyud ta sa Ginoo tanan. Nga na. Kay grabe gid kayo ka murag dili ko makaingon nga lucky good ang term. Blessed ang term ana sir. Ako naman gikilig yung mga inanay ninyo. Lil fam, take note, dili siya lucky, no? Blessed, no? Blessed yun. So meaning, when we say blessed, unsa na to na pag-define? Do you pray for it? Tama ba? Kay kung lucky, it's either wala nimo gi-expect. Tama ba kung definition kana ni abot siya kalit? So pero kung imo siyang kung blessing siya sa imo, personally I would define it as ginaampo nimo siya. Ginaampo nimo? Ginaampo dun ako sir. Wow. Kabalo dun ang Ginoo ana. Ay, grabe ba? Murag, Lil fam, akong gibati karon ang kahayag ni ma'am, bagay ka na ganing murag mo overshadow sa, unsa ra man ko sa kalibutan. Nagyapon ng admin sa Little Faith. Very nice. No? Muna yung nakanindot jud ma'am sa kuan, sa kanang relationship, gani nga kanang, would not only lead you towards each other, but also the both of you would be led to God. Ay, grabe jud. Grabe. Nice jud kaayo. So, very, 1 year. 1 year. 1 year. 1 year na mo. Okay. So, sulod sa 1 year, wala pa yung mga pagmahay. Joke lang. Tubago na ako. Charot lang. So, ma'am, aside sa imo ang love life, imo na gyud ming gipakilig tanan. Aside sa love life, let's say for example, when it comes to practicality or asa pa man nato, it's either sa imong or whether sa imong workplace ba or outside sa love life, naa pa ba kay marelitan sa imong patience? Or naa pa ba aspects sa imong kinabuhi nga ginagamitan nimo og inana nga patience? Actually, murag makaingon ko na almost everyday gyud siya. Pero kung to be specific, kung mag-share ko sa inyo og kanang grabe jud kayo siya nga impact sa akong life is katudjong year 2021 hangtod 2023. Kay pandemic? Dili lahi mali ko. Before pandemic pa siya. 2021 mo good sir kay nakoy gi-apilan nga competition ba sa city siya competition. During your college years? Mga ano siya, mag-college siguro. Senior online, high ka? online. Ay, online. Oo. Nag-appeal ko competition sa city sa Panabo. Mm-hmm. And then, murag pag-appeal lang ko ato, daghan kayo kog madungog na mga sulti-sulti ba na dark horse daw lagi ko sa competition kay kanang threat daw lagi daw ana. So tungod ato murag na-build ang pressure sa ako ba kay what if dili na ko siya ma-fulfill to nga nga dili na ko mapatunayan nga jud ko dark horse jud ko kay kanang madaog ana gud nya moto pagka nag-award na wala na ako sa kanang kinaibitan nga rank sa 2021 na siya kinaibitan.
So murag mo to na question nakaingon ko na may pagwala na lang ko ni kuan ana kay murag grabe kayo ang preparation pero na fall ko sa pinaka baba na rank ana ba. And then 2022 same competition gihapon. Gi-invite na pud ko na mag-join kay para i-represent daw lagi sila. And then kato na time ang mong murag manager ana gud na no, upat yang gigunitan, upat mi Ka contestants. And then 20 mi kabuok sa competition. Kami sa amo ang upat, ako ang gikan nang gi-focus gyud ba. Kanang gipaning kanang murag hands-on gyud sa among manager gud na kay murag expect sila na murag mas mag-level up ako so mag-expect sila na appeal ko sa madaog ana ba. So murag kato na build na pud og samot ang akong pressure kay but basig mapareha na pud last time ana ba. Then mauto pagka awarding na 10 ra man ang masulod. Ako wala ko nasulod. Ang katong nasulod tong isa sa amua nga wala kaayo na So ang ako pagtanaw na mo sa ranking sa last paghuman sa competition, nana ko sa 11. Nya gamay na lang jud kaayo sir masulod na ako sa 10. Paingon ako na. Pagsulay ra ni. Makaya pa ni. Ingon jud ko. Kaya pa nako ni kung paningkamutan jud nako. Pasensya lang jud ba ana sir. Ragi gi-build nako ang patience sa akong self na kung para sa ako para jud sa ako So mao to pagka 2023 na sir. Nag-join ko Balik. balik. Okay. Kay murag mo to kato na time kay dagan na jud kay nag-believe sa ako ba. Dagan kay ni support sa ako jud sir kana dagan kay nag-sponsor sa competition ana. So mo to murag naka-realize ko na kung ingani kadaghan ang mag-support sa ako dili na ko sayangan ang akong gi-build nga patience ever since 2021. So mo to ako ang gitry. Ni-appeal ko gusab. Then pag awarding na, wala ko na top 1. Pero top 2. From last top 11 to top 2. Wala na ko nakuha ang top, pero at least na-prove na ko ba na kaya pa jud na ko mag-level up. So murag mao to siya na-realize na ko na kung kaya na ko, kaya jud na ko. Basta taasan lang din ako ang patience na i-build na ko sa ako ang sarili. Murag mao to siya ako na ingon sir ba. Then after ato, abi na kog mao na to siya. Pag after ato na competition, pagkaugma, daghan naman kaayog ka na nag-contact sa ako. Kato na time, mao na to tong nagkikuha ko na endorser. Ala sir ba, gibuhatan kog product line. Inga na sir ba. So rog na kayo ko nagrabe jud ikataas ako ang pasensya kay 3 years or 2 to 3 years na ko siya gibuhat. And then mauni siya ang fruit sa ako ang labor. Murag grabe jud sir. Ma'am, sultihan ta kas tinoda. Ako Lil Fam, akong gibati karon ako i-open up sa inyo ha. Kay ako personally na ako'y kaning ginatawag nga sana say tawagan na standards ba sa tao. Dili na siya ingon na pandaot pero na ako'y ginaset nga kanang mga tao gani nga out of my league. Kana gani. Anya once gani kanang mga inan ang mga tao kay dili ko ga istorya kay sa school sa student pa ko before kay ma-intimidate ko. Ma-intimidate ko, honestly. And then, Lil Fam, muna ang akong gibati karon honestly. Ang akong gibati is una, sukad sa akong pag-high school, college, or since elementary. Grabe, all-in ka, ma'am. Grabe, no? Wag yun, gialang-alang sa kong amigo, bay. Grabe naman ang mga, wag yun, gialang-alang niya. So, in short, ma'am, ako na isulti, achiever ka eh. No? Grabe, bay ka na mga kuhan ba? So far guys, ako ang mga akong mga classmate nga mga inana sa una, dili ko ga istorya kay kanang dili ko makarelate sa dira gani nga mga kuan. Pero karumbi kay kanang happy kay ko no nga naman. It's like kaning bag-o siya, di ba? Anak ko ganina ang imong radiance ba kay na gani ko bantog ra kay achiever di ay si mama ana. Na siya mga childhood niya kuan ba kanang muscle memory mga kanang murag kuan di mo gud mi wala mi kayo nagkailanan niya Lil Fam kay hilom ra jud ni siya. Karon pa in short karon pa mi nagkaistorya ani. Anya isa pod sa akong kani ako na lang ni isulti sa akong amigo. Grabe ang courage sa akong amigo bay. Kay ako bay og kana labaw na mga classmates sa una kanang mga achiever di ko manguyab pa na ba. Kibugor man taon ko. Grabe ang courage ko kuan dili wala ko niingon nga bugo akong amigo. Grabe lang jud guts bay pero
salamat kay ma'am sa imong pagdawat aniyang kuan kanang it's kind of refreshing para sa ako ang grabe no kanang niabot ko sa point ba nga from someone nga dili ga istorya nga ma-intimidate og mga kuan to be in kuan side by side or magka-istorya gani someone as inana. I can only say one thing sa imong experiences, I think from 2021 to 2023. It's quite clear, ma'am, nga you really love your katong competition. It's either whether isulti man naman nato or dili. But naadjud kay passion towards ato. Na kay passion towards ato. Passion gini mo to nga competition. Katong gud na competition is one way siya na ipakita or i-campaign mo ang mga advocacies sa kadto siya. Unsa akong advokasya sa akong pag-eskwela ha? Wala ko yung advokasya. So mo to siya siguro ang reason na murag mo to siya akong driving force para ipadayon gud siya ato. Grabe ba no? Grabe jud kayo jud. And then wala kanang I'm actually out of words no nga kanang guan. Ma-appreciate na ako kaayo nga kanang sa kasabot ka sa akong giingon kanang ambo to kasabot ba ni sila sa ako abay Lil Fam ambo taog nay nakasaw kana naka-feel sa inyo ginana ba nga kami magud ang type nga katong narad to skilled sa akoan kanina na gani pero it feels refreshing no and then isa sa kong na learn pod sa kong ma'am I hope ma'am nga kuan po ba nga sa una pa gani na ako'y mga panghinayang ba nga unta gibuhusan po na ko og kanang mahimo kong passionate about something sa school gani na gani. And it's very kuan dako kay siya nga learning experience ako bay di ni masigo og 30 minutes bay daghan jud kong na learn diri bay. Grabe no? Sige lang di naman mabalik ang kuan. Pasaylo ano ko mo space out ko usahay naman kay kuan. Sige lang kay di naman pud mabalik ang kuan. Importante karon guys nga naka-graduate si Klein og kuan, no? Anyway, bitaw ma'am, kidding aside. You have mentioned earlier nga ang imuhang patience nga imuhang gibuhos sa imong relationship karon is one way nga imuhang naila-ila si Jesus Christ. Can I ask more about that? Can you or sa imuhang kinabuhi or I think since sa imuhang pagka-estudyante hangtod sa imong pag-work karon, have you ever experienced kaning naabay mga panahon nga nag-work si God sa imuha nga kanang or naabay mga pagsulay nga imuhang gi-extendan og kuan kay na ako'y mga classmates nga for example kaning ato ang board exam or kaning sa nabi board exam ang marketing wala no ako lay kuan kaning usay ba kaning syempre passion nato nga mag-teach niya gusto ka makapasar og board exam imo jung ginaampo niya what if wala ka ni pasar inana gani so it would take another span of kanang patience na po nga kuan nabi mga inana si mohang kuan unsa imong when it comes to kanang sa imong ganing personal relationship with God kay kuan nabi mga siguro dili man gyud nato maiwasan na kanang makahuna-huna ta ba nga bugat na jud kaayo sa ato aba kanang murag dili na good overwhelming na kaayo kay murag pili nato dili na nato kaya good sir ngayon mga ingana na times pero katong pag-ingon ako na nakita nako nga mautong one way ni Lord na ipakita niya love sa ako kato na time murag mauto siya ako mga realizations na every time na ako yung mga burdens ako ang self murag sa iyaha lang gyud ko mosampit ba kung di, murag ipaagi lang gyud ako sa pagampo ana good sir unya murag ipakita murag ano jud ako siya ba na kaning mga pagsulay na ako ang sinati karon kabalo ko na at the end of the line naji brighter, better, o greater na plans gyud ang Ginoo para sa ako So every time na kanang akong pagampo, mao jud na akong ginaingon nga Lord, sa imuha na gyud nako ni ano tanan, I will owe everything to you. Mao jud na ako ang line sir, I will owe everything to you and I will leave everything to you kay ikaw ra gyud ang nasayod sa tanan. So murag mo to despite sa mga doubts nako na kaya ba nako ni ana kabalo ko nga kung dili man ako kaya na ay other ways para fulfill na ko to siya akong gusto mahitabo ba or ma-reach na ko ang gusto na ko ma-achieve. Pinaagi lang gid sa kanang trust and syempre wala man gyud ang trust kung wala ang faith.
nga na sir. Bitaw lang. Trust of faith before sa isa na I think season 2 man siguro to or season 1 na let's say for example na ay kaning sa tawag na kanang exhibition exhibition ba niya mutabok siya og from one line to another pinaagi sa rope bridge ana di ba niya itong ni tabok siya pagtabok niya kay ginabuhat naman to niya before so palakpakan siya sa mga tao then karon pag abot niya sa pikas line nikuha siya og isa ka wheelbarrow and then kanang ana gani ma'am niya na isa ka ligidera niya miyana siya okay so salig kita man ninyo nga mitabok ko diri kinsa karon ang mosalig nga mosakay diri sa wheelbarrow akong itabok sa pikas di ba so when we say trust og faith trust is like kanang plainly nga wala nimo gina-involve imong self ba like nakita nimo siya nga kana salig ko niya nga kaya kay na pero when it comes to faith imuhang gina-involve imong kaugalingon ana nga pagsalig gani like musakay ba ka atong wheelbarrow ana imuha bang kuan so daghang kay salamat ma'am kay bitaw bay ay gusto pa ko daghan pa ko gusto ipangutana sa imong ba nya dili ko gusto nga kanang ma-pressure ko og 30 minutes tanawa 3 minutes na lang atong nabilin grabe katabian na ning mga inana oy sige lang so salamat kay ma'am no thank you kayo for imong mabura kay no nasulti nimo imong script wala ay wala dili man script sir wala ideas lang nako guidelines lang pero nasulti nimo tanan basig na kay gusto kaya mo magunaan nan dire magsulti niya mo flow ra yun ang kuan niya pagkahuman kay mga lapas na asa na maabot anyway ma'am daghan kayong salamat sa imong pag-share isa sa ako ang Lil Fam na nata karon sa ato ang little learnings or ato ang mga takeaways na to aning episode as short as it may seem no naanad mo kung isa ka oras as short as it may seem ang 30 minutes mo bu ra gyud ay kayo pero anyway ana man mo man ato ang kuan na karon gina-trend nga ginailisan nato sa kuan ay ako ang little learnings or ako ang takeaways karon is that nakoy mga pagmahay no pero ayo ka lain na mga nagmahay si kontungon nakoy mga pagmahay ba kay unta as early as kadto unta ga mga high school life nako unta ba naalang unta koy mo na jud ni mo yun ni ingon sa kumama kanang kasab-an jud ko niya nga ikaw kuanan ka tudloan ka sa unang piano di ka ganahan nara gyud di ay bation ra gyud nimo no sa pag-relate ni Ma'am Miles or ni Miles karon sa ato Lil Fam what it made me wish nga unta na ako'y gibuhusan og passion nako samtang sayo pa kay tinuod jud kay na nga when life caught up it really caught up nga kung mo abtan na gani mo sa especially karon sa mga stage ni ma'am nga kanang naanami sa working kung natay mga followers dira nga students I think the both of us or ako would like to advise you ako unsa gani ang passion ninyo bay gukra bay kanang invisi og love bay invisi og patience bay kay pagbunga ra yun tanan I don't think nag-expect ka sa mga returns ato imo ang gipangbuhos nag-expect ka ato ma'am wala di ba siguro sir gamay o tanawa ra at least kuan nay ROI ba return of investment ba pero kuan ano inana siya no para karon to tell you honestly mayon ko ako una karon na nga kung naalang unta koy kung ako lang unta tong gipadayon sa una kabalo na unta ko mo tugtog karon manginana nga mga pagmahay ba isa po na sa mga rason nga no wala kay ko nakahimo og kanang questions nga mo scrutinize gani sa atong kuan kay ako ang una-una bay sayang oy inana gani then I am very happy to remind me that kuan pinaagi ani nga episode I think still it's not yet too late siguro nga to pursue passions just as this podcast kinsa may nag-expect no nga kaning maabot og season 3 ang Little Faith pero ako lang ginabutan sa kong mind is that gusto ko makiistorya og mga tao gusto ko learn og something gusto ko maminaw no kay muna feel ako muna ako ang skills kanang pagpaminaw sa mga tao so akong gisugdan ang Little Faith not knowing nga
time. Tinako niyo pa istoryahon. Not knowing nga moabot ko sa third season no nga publishing with the help of Adventist Media Panabo, and of course by the grace of God naka-publish me I think more than 20 episodes na no, just because imuhang gi-follow ang imuhang passion. I just like to quote Pastor, one of ginatanaw nako ang mga tao kaning ginatawag niya si Pastor Marcos nga if nagani kay gusto sugdan. For example, gusto ka mag-start og YouTube channel, gusto ka mag-start og podcast or unsa badra or whatever it is nga, negosyo, business, just start. Do not wait for the kaning ginatawag nga perfect time. Dili pa mo panahon, wala pa mo ko inani, just start, no? Kay mubunga ra yun na siya. Kay isa sa advice sa ako, isa ka kamigo nga, bay, ug dili ka magminyo bay tungod kay si kag paabot ng maplastar nako ana nako magminyo, di gyud ka magminyo kay ngano man di gyud ta maplastar diri sa kalibutan. Kay inana siya. So muna ang imuhang gitudlo sa ako ma'am, and then salamat kaayo for that for this kayo, refreshing episode no nga kuan students ha. And then of course katong mga ni-graduate na bisag naa ta sa real life karon, it's not yet too late to follow your passions. Buhusi og love by, buhusi og kuan bay kani patience, and eventually mo kuan yun na, mubungag yun na. Tama. Ma'am Miles, hoy feel ko bay kay anawa man tay ko season ender no, magchika pa ta. Takeaways or little learnings. Na ako'y quote na ma-relate yun ako siya sa ako ang mga naagihan, sir. Nadri Nadri kinote. Dara. Love is the treasure we seek, and patience is the compass that guides our way. Oh, very nice. No, is the treasure we seek, and patience is the compass that guides our way. Okay. Na-connect din ako siya sa akong life, sir. No? Miskang pag ka na, bisag saan mo seek og treasure ba, kung wala kay compass padulong, wala kay guidelines padulong nga treasure, maglasod ka. Di jud ka maabot. So guys, mo yun na siya. Love, ang ato ang kuan karon is love is equal to patience. Unsa itong season 1 na to, love is equal to understanding. Unya love is equal to unsa tong asawa, gratitude. Patay, sorry dir. Gratitude. And now, ladies and gentlemen, we have love is equal to patience. Nagconnect siya tanan. Okay, understanding requires patience. Ay, nako. And I think that will be all for this afternoon. Ma'am, guys, ay mong kalimot og kuana na siya yung mga kaning katong gina-marketing niya ganin ni ma'am ganina. I'm so bad with memory. Kana gani unsa to katong Miles shampoo, Miles conditioner, organic pet products, and Panabo Pet Grooming Station. Ayan, Panabo Pet Grooming Station. Thank you kaayo. And then ma'am, I think ang kumutanong jud ka bay kay mabunga jud siya no. Ma'am, na kay advice ako ma'am. Kani ra good advice ra ko ma'am. Advice ko unsa akong problema karon is nakoy passion. Pero sometimes ay mong responsibility gets in the way. Sige, buhaton. Kung ako, sir, nakaagi na po kugingan na, sir. Management tagid ako ang nakuan ato. Management. Makaya man nimo siya kung imuha gid siyang i-love ba. Katahay ka ng imuhang passion, kung i-love na nimo, sabayan na nimo sa imong responsibility. Murag dili na siya ingon nga burden ba, murag mas gilove gud nimong samot kay makaya nimo buhat ang imong passion at the same time imong responsibility dili nimo siya mapasagdan. Kay buta na to na imong responsibility kay kanang murag required jud na naadjud ang time ana gud sir. And then if sagulan nimo siya glove, murag masabtan nimo ba nga kaya ra day kaayo kay murag gi-pour man gud nimo tanan gud nimo na effort ana. And then murag dili sayang kay at the same time nabuhat nimo ang duha sa kanang murag one way lang siya ba. Murag two birds with one stone ana. Ana siya ba makaya nimo siya kay kanay mo responsibility for sure na amon poy naga-support sa imuha ana. Ay kanay imong partner ana sir. So kabalo ka na kanang imong partner mo support gid siya sa imuha kung unsa gid imong gusto. Raging ana ako ang ano sir. Naa mo gyud nay
naay magi-gift ang nagihatag sa Ginoo sa mga babae nga I think dili kayo common sa mga lalaki. Kana ganing ginatawag nga tenacity ma'am ug kanang perseverance. Ambot lang og ako lang ba ni or tinuod ba ni akong resulta or di ba ako lalaki? Inana gani kanang nay mga usay ba kanang especially sa mindset sa men karon, especially sa ato ang mga followers or sa mga viewers nga parahan ako og situation nga padulungan na akong anak. Nay mga instances nga muli na ang naon tay gusto maabot na mga passion ba na gusto i-follow pa na mga dreams gusto maabot pero mura to responsibility comes in the way. Unsa imo ang ma-advise sa amo kanang let's say for example amo lagi to kanang dili mo gud pwede mabiyaan gud nga kuan usahay gani na kay ambot if this is common to you kanang obligation nimo sa mong parents di ba na siyempre mas dili sila mga yo ana na feel mo gyud nato nga natay obligation to give back ana ba and then we have to follow our dreams ana niabot na kasana kay mga experiences ngayon ana na karon sir nga na jud ko karon kay ako ang parents man gud naa sa Davao karon nya sukad nag ano ko nag work wala na kayo ko nagauli dito aba so murag naay guilt sa ako aba na kanang time na po siguro nila ana dili niya na po siguro ang work ana pero dili man ko maka-leave kay bago pa no bago pa man ko unsaon man ako pag-leave ana good sir ana no mga thoughts ba so kanang murag kato na time murag instead na ako ang muadto sila ang niadto sa ako wow nga na sir murag gina-visit ko nila dire sa Panabo ana gauli-uli ka karon sa Davao still wala Panabo na Panabo sir okay pero pag naay time maningkamot jud ko na muuli ko sa ila ana kay mao ko nang at the end man gud sa pamilya ra gyapon ta mao jud magunsa man tawag walang pamilya Muna akong giingon sa inyo, Lil Fam, nga ako murag dili ko confident sa 30 minutos. Ang gani, lami pa kayo maki-istorya diri. Lami kayo mo pa-advise gani og someone kanang mga tao gani nga ginulock up nimo nya lami kay mamino og advice gikan sa iyo. Dili sa ilaha, dili man mo jud nako ma-deny no nga si Miles is the kind of person sa ako siguro before ko nag-classmate before isa sa ikaw ang klase sa mga tao nga gina-look up sa mga susama nako. So it is very lami kay sa paminaw gani kanang makadungog ko og advice gikan sa imo nga wala pa man ta naabot yun nato siguro ang peak sa atong success pero at least nakita na nato ang mga bunga, di ba? Ang bunga sa atong pan. Ma'am, i-chat na lang nako akong mga pangutana. Yung maingon na ni sila ba sa muka aning client. Nag-little learnings na ba talas na ba tatong little learnings ganina no. Magtiwa siguro mi sa ko season ender or ito episodes na to ni sige lang complicated mo kay ko. Nako ADHD. Grabe ang realizations ka ng adlaw. Napa ko yung mga pagmahay, napa ko yung mga gusto magpa-advise. Anyway, mo lang ito, no? Especially po sa ato ang soon to become fathers. Advice na yun sa ato ang isa sa mga ginalook up na to. It's only achievable through management, time management. Time management, financial tanan management. Management in general. In general. No? Naba na yung mga nanapugo. Ato na ni i-end eh. Gani, no? Ato, So, Lil Fam, that is all for this. Lagyan kayong salamat, Little Fam, no, sa inyong pagpakiguban sa mga sulod sa 30 minutes nga kulang kay para sa ako, no? And I hope nga inyohan na po ning atangan, lain na bro. Kuan nga. I hope nga inyohan ning tan-awon and then atangi among sunod nga mga episodes sa the following days and then if nahuman niyo ning episode kindly share to us inyo hapong little learnings dira sa comment section below and then do not forget to like, subscribe, share and siguro hit the follow button. We are available in different platforms. We are in Spotify, we are in Facebook and YouTube. So ito atong platforms, Instagram o TikTok. Okay, di ba? Nami dira lima. So pwede kayo mo hit follow, subscribe, dira. And then, do not forget also to follow si Miles. Especially ang katong Panabo Pet Grooming Station. Panabo Pet Grooming Station. Daghan kayong salamat Panabo Pet Grooming Station for addressing our kaning mga needs sa atong mga stray animals. Daghan kayong salamat. And then,
Muna ni siya no, ato ang ibili na nato ang pinaka-power sa nga tanang kalibutan. Excited kay si Mansa ni mo istorya ganina nangutana siya unsaon ganito, kinsa gani mo una mo istorya ni. Little fam, ayo kalimot. Isa lang yun atong buhaton. Always remember, All it takes is a little faith. Bye-bye.